So guys, kailangan na dyan natin i-demolish kay delikado ning maka-damage pa ning bata or makaluparan pa ning mga kabuk na sangatanan kay malagi na sige kaadyo unos-unos da rin jag ning bagsak na dyan sa nibigay na dyan ang kusina nga karaan na dyan kaadyo ning kusina ha guys. Hello guys, majong adlaw, majong buntag ug majong hapon na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana sa naaya yang ate ni Papa Idi. So tan-aw siya sa mga garden dari guys, tingali gyud sa ampalayang bitin ja. Uwan kanang tinga siya sa ang tanom nga talong kay naidahang bunga. So daghan na pud siya ni sulod nga bunga guys kanang gapon nag-harvest day pugod ni tulo ka buok. So aros kada adlaw mag-harvest ko ni para makalibre lagi tag sidaan dyan at nga lagi sila ni mga ampalayang bitin. Ako ra nang gitambakan sa ilaw mo kanang mga itis manok gikas babaw. Kanang itis manok ba? Ag mga buslot na ang gibutang ag itis manok, kutsilyo nabili na day diha. Uy, mohulugan ka diha. Espiritu na. Kay magkuha og hagdanan. Magkuha ko hagdanan. Diyan guys, nalaman ningi pa dimulis kay ara na budget siyang kagabuk. Diyan samot may sa kagabuk guys nga kanang uwan init nga nabitaw na nagabuk di siya di na sa pwedeng abot tangan og atep. Ano nalaman sa gipatumba kay ang mga bata manggod magluto di sa sud basin ugma datugan na hinuon man ang nalaman sa gipa tangtang kay na, bigay na di siya ba kay ara laging kasug hangin dari. Guys, kaning kusina guys, grabe po ni ka memorable kay dani lagi po si Cristel o si Nicole. Pag uli nila 2015, dani po sila nang kuan nang giluto, dani sila mangaon. Kay dugay naman jud kaadto ning kusina na kuan na jud siya kanang nibigay na jud ba. So ato laman ning kuan guys, wala jud matigom bitaw sa mga 2x2 wala na jud. Diyan mo lagi na nalaman siyang kuan kay delikado po siya kanang mabagsak dito sa sud ban diya. Narabay mga ipang babag-babag bitaw nga kahoy diya, basi mabagsakan ng mga bata ba. Nalaman na siyang pat dimulis kay arang kasud kakadto pud hangin dari kanunay man ang bigay jud siya. Nangit-ngit na pud ang panahon guys kay mura lagi na ako ni kuan guys kanang bagyo nga Jenny. Salamat ka sa sige update na mo. Si Sir Mark Cooper, salamat diha. Salamat ko dali sa nga nintabang kay tanaw ra balida ni sa ang vlog guys ja. Daghan ka mga silingan namon dali nga matanaw sa ang vlog. Doon guys kana natumba na di siya na kanang pikas murag wala jud na kanang dapit sa abuhan kay na hugno naman jud diha ag abuhan na may abuhan diya sa kuan diya kanang dapit dari guys kay kuan na siya may mga lamisa nga na lang ay nagmahal tiwasan wala tiwas na jud kay delikado ni guys so napay na madami sa malayaw mga unang mga bata ba niya bagsakan hinuon. Ayun eh. Siguro lagi kulit. Ang taon na. A few moments later. Lo guys, namin dari guys ara. Para din ka kuan dari bawd. Bawd di ka dagat.
So namin dari guys mag-iapa si Cristel. So guys oh. Huy, huy. Ganahan ko magbuhi nga na oh. Huy. Diyan guys na ako'y nakitaan di ah. Musa kay nga na ning buwa ka na ah. Siya oh, gagmay kayo sa buwa ko. Nice do. Nice kayo sa buwak. Haras at bang dari sa kuwan ba? Bang dari sa hiluan. Kaya sa guys, mahal po na siya na. So, surbira ko siyang tanom. Nakoy nga ni nga gidagikan sa buhol. Oh. Siya. Hala, nakoy nga ni may itong mabuhi ito akong ingana na ang gida na waglas bubong. So, mabuhi ito. Male, chinimic. May kanalan dari ng chinimic na yung amiga na ito to. Sali ko dari sa male, sali? Chinamic. Chinimic? Chinimic? O, chinimic lagi. Nakananan na dyan. Lagi kayo lang mga pagkaan dari guys ha. Bisag wapo ko nakatilaw pero sa tanaw ko na naman labi na yung amiga nga wana. So kani siya guys kanang nakasuway na sa hanghilot. Sa hanghilot wellness massage. Isang suki sa una guys ka papa. Hala, nakay aum diri oh. Lagi. Luhaan. Luhaan yan eh. Mabuti na, hindi siya menu. Tama na. Pagkaw na. Kapag ka nagawa? Hindi siya menu. Hala. Maminyo siya. Mabuti na mamatay ang balo. Mamatay ang kuwan. Kay maluwi ra ka. Hindi ko mag-video niya. Maluwi ko sa laki. Matay ang laki. Hindi na kayo yung minyuan ka. Ha? Hindi na kayo yung minyuan ka. Wala pa yan. Nasa ikuan guys, nasa iaw mo sa idang diri baka nang luhaan. Bawag mo. Mutungo ba na sila? Ano ha diya? Wala pa may plastic ka biya Sa island. Asa man sa lungsod? Ito nagpalit ka o banana maayo ko ba dengan buan. Kay kanang sana nag-video ka to dai na na mi kung vlogger ba ka. Dai mo to niya nila nga order. Nauta na mi simuhan ka. Na kailasan nimo na ko. Kailasan ni Maxine. Sa taot si. Sa taot mo ngan. Ano yung nga mo? Ivory. Ivory malinaw. Ivory malinaw din. Nakaila siya na ako guys ha. Wala, kaila mo kung saan ako. Pero kaila ko na ninila na igwapa na naka-red. Mas gapa ka te. Hindi, mas gapa. Kuhaan ka nang nasunog niyang naong sa init. Siglaag. Nag-massage Japon ka te? Oo. Magpamassage ka? Nalin na te. Kuan. Hindi ka pa. Sa. Magpamassage ka kayo mga kumuha ko diri. Asa mo yung stay? Asa mo nga stay? Dire, stay. Stay ka dire. Hindi pwede muli kay. Kuan. Kuan flit eh. Asa mo inyo hali ay? Sulob. Sa uslob. Kung uli di kaghapon niya, alam na magbalik. Nakakapoy. Kuan tulog so. Murag usang hira man to nga naghilot ko ninyo. Murag dugay naman to. 2019, 18? Ay, dili, nag-start ko kay 2019. 2019 to. Kuha niya guys, okay na sa guys sa pag-massage, 2019 pa. Katong pagkahuman na ako, gistrilag, hilot wellness massage. Kaya sa taot ka na, gwapa kayo, silang duha. Kuyawan. Hi, sa mo. Ay, ngaon ta. Di ba si makakita mo apam dari? Agi. Ay, apam. Bitaw, salamat, Bi. Nangaon, may kuhan kayo, tambaw sa kainit. Kaya grabe ng kainit. Diyan naman din nakailan na hadad ko suot ko. Salamat, Bi. Kaya na jud ang birds, Bi. Bye, love you. Bye-bye. Muah. Diyan guys, pag humanambog hapas ni Cristel guys, dito na po ko dari sa ang amo kay nag-birthday day ag pag umangkon sa ang amo. Ijang birthday October 1, so ano isang ready ning mga 45 days guys ang naghahanap ka ni fried himo ni sa fried chicken. So aran na isang i-marinate daan para musap-sap din ang lami sa atahang fried chicken. Diya ag ipaluto guys kay kuan raman ka ng fried chicken og kuan ka ng adobo nga chicken food. Kaya naman sila litson.
Makakaon na po dananig litson guys. Ang litson kanon guys kana ramadjeng balat. So ara ning kadag ning 45 days guys ira po ning gibuhi. Kay mo panghandaan nila para sa 18th birthday. So 18th birthday ni ja October 1 ja. Happy birthday day sa mga nag-birthday October 1. Ja, thank you for watching guys. Ay dani ra pud tama ni atong video kay mahuman po ko dani og hiwa kay murag daghan-daghan jud siya nga manok.